Atong mga pagampo ug pangamuyo kang Senyor San Roque. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Maluluy-on ug yamot nga Dios, Ginoo ug Amahan nga mahigugmaon, gihatagan mo kami og tambal sa among mga balatian diha kang Senyor San Roque aron tungod sa iyang panabang makita namo ang kaayo sa kalag ug lawas. Nagapasalamat kami kanimo tungod sa mga birtudes nga gihiyas mo kaniya, kay siya ang among dalangpanan nga tambal sa mga sakit nga mananakod. Ipaayway mo kanamo ang mga sakit nga mananakod. O Amahan nga mahigugmaon, nga tungod sa mga pahanungdan sa imong matamis ug yamot nga anak ug tungod sa mga birtudes ni San Roque nga among langitnon nga tambal, ingon man giampo namo kanimo ang Santa Iglesia Katolika, ang Santo Papa nga pangulo niya, ang mga haring Kristiyanos aron magpadayon gihapon pagsilbi kanimo, ug ang mga erehis ug dili binunyagan managbalik ug miilak kanimo. Ingon man luwason mo ang mga kalag sa purgatorio ug ang anaa sa salang mortal aron mahigawas ni anang hilo nga impirnohanon sa mga sala, aron kaming tanan mobati sa katamis niining langitnon nga tambal ug maabot namo tungod kaniya ang dayon nga katamis didto sa langit. Amen. Amahan namo nga naa sa langit, pagdaygon ang imong ngalan, moabot kanamo ang imong gingharian, matuman ang imong pagbuot dinhi sa yuta maingon sa langit. Ang kalan-on namo sa matag adlaw, ihatag kanamo karong adlaw. Pasayloa kami sa among mga sala, maingon nga nagapasaylo kami sa nakasala kanamo, ug dili mo kami tugyan sa panulay, hinunua luwasa kami sa kadautan. Amen. Maghimaya ka, Maria, puno ka sa grasya. Ang Ginoo manaa kanimo. Bulahan ka sa mga babae nga tanan, ug bulahan ang bunga sa tiyan mo nga si Hesus. Santa Maria, Inahan ka sa Dios, iampo mo kaming makasasala, karon ug sa oras sa among kamatay. Amen. Himaya sa Amahan, sa Anak ug sa Espiritu Santo. Maingon sa sinugdan, karon ug sa gihapon, sa mga katuigan nga walay katapusan. Amen. Amahan namo nga naa sa langit, pagdaygon ang imong ngalan, moabot kanamo ang imong gingharian, matuman ang imong pagbuot dinhi sa yuta maingon sa langit. Ang kalan-on namo sa matag adlaw, ihatag kanamo karong adlaw, ug pasayloa kami sa among mga sala, maingon nga nagapasaylo kami sa nakasala kanamo, ug dili mo kami tugyan sa panulay, hinunua luwasa kami sa kadautan. Amen. Maghimaya ka, Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoo manaa kanimo, bulahan ka sa mga babae nga tanan, ug bulahan ang bunga sa tiyan mo nga si Hesus. Santa Maria, Inahan ka sa Dios, iampo mo kaming makasasala, karon ug sa oras sa amoy kamatay. Amen. Himaya sa Amahan, sa Anak ug sa Espiritu Santo. Maingon sa sinugdan, karon ug sa gihapon, sa mga katuigan nga walay katapusan. Amen. Amahan namo nga naa sa mga langit, pagdaygon ang imong ngalan, moabot kanamo ang imong gingharian, matuman ang imong pagbuot dinhi sa yuta maingon sa langit. Ang kalan-on namo sa matag adlaw, ihatag kanamo karong adlaw. Pasayloa kami sa among mga sala, maingon nga nagapasaylo kami sa nakasala kanamo, ug dili mo kami itugyan sa panulay, hinunua luwasa kami sa daotan. Amen. Maghimaya ka, Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoo manaa kanimo, bulahan ka sa mga babae nga tanan, ug bulahan ang bunga sa tiyan mo nga si Hesus. Santa Maria, Inahan ka sa Dios, iampo mo kaming makasasala, karon ug sa oras sa amoy kamatay. Amen. Himaya sa Amahan, sa Anak ug sa Espiritu Santo. Maingon sa sinugdan, karon ug sa gihapon, sa mga katuigan nga walay katapusan. Amen. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Sa ngalan sa Amahan ug sa Anak ug sa Espiritu Santo. Ang Amen. Ginoo manaa kaninyo. Manaa usab kanimo. Mga igsoon, maghinulsol kita sa atong mga sala. Hermandam kita sa pagsaulog nining Santos nga Misa. Atos nga apil sa atong mga pag-ampo sulod ning Santos nga Misa, ining mosunod nga mga intensyon: pasalamat sa mga grasya nga nadawat gikan sa Ginoo, pamisa sa kapistahan ni Senyor San Roque ug sa mga grasya nga nadawat pinagi sa iyang mga pangaliya. Alang sab sa kalag nila ni Panpila, Edwin Robert, Clemente, Teofila, Sopronia, Lucia, Paul, Alejandro, Biniana, Darlene, Demetrio Senior, Gaudencia, Mamerta, Claudia, Gregorio, Joanna Marie, Mervin Joyce, Basilio, Agripina, Calixta, Maximo Senior, Benigna, Catalina, Emilia, Silvestra, Teofilo, Daphne, ug sa mga tanang mga kalag sa purgatorio. Ikaw nga gipadala pag-ayo sa mga mainulsulon, Ginoo, kaluy kami. Ginoo, kaluy kami. Ikaw nga miyani aron pagtawag sa mga makasala, Kristo, kaluy kami. Kristo, kaluy kami. Ikaw nga nagalingkod sa tuo sa Amahan aron pagpangamaalang kanamo, Ginoo, kaluy kami. Ginoo, kaluy kami. Kaluyan ta kita sa Dios nga makagahom sa tanan ug pasayloon sa ato mga sala. Dadon ta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Mag-ampo kita. Naghangyo kami, Ginoo, sa imong kaluoy, itugot nga kaming imo mga alagad nga nagbag-o sa kinabuhi tungod sa penitensya ug nagtudloan sa pagbuhat og maayo, magpadayon unta sa kinasingkasing diya sa imong mga sugo ug madalangan ha sa mga kalipay sa Pasko sa pagkabanhaw. Kini among gipangayo pinagi sa among Ginoong Hesukristo, imong Anak, nga buhi ug hari uban kanimo ug sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Pagbasa gikan sa basahon sa Exodo. Mingon ang Ginoo ngadto kang Moises, "Hala, pagdaliglugsong, kay ang imong katawhan nga gipagawas mo sa Ehipto nagpakaulaw sa ilang kaugalingon. Dali ra silang mitipas sa dalan nga palaktan ko unta kanila. Naghimo sila og usa ka nating baka sa tinunaw nga bulawan ug nagsimban ini ug naghalad usab sila mga sakripisyo alang niini. Mingon sila, 'Israel, mao kini ang atong Dios nga nagkuha kanato sa Ehipto.'" Ang Ginoo mingon kang Moises, "Nasayod ako nga gahig ulo kining maong katawhan. Karon pasagdi ako aron laglagon ko sila sa nagdilaab kong kasuko. Unya himuon ko ikaw ug ang imong kaliwatan nga usa ka dakong nasod." Apan si Moises nangilyopo sa Ginoo nga iyang Dios ug miingon, "Ginoo, nganong pasilaubon mo man ang imong kasuko batok sa imong katawhan nga giluwas mo gikan sa Ehipto pinaagi sa dako mong gahom? Makaingon unya ang mga Ehiptohanon nga gikuha mo diay sila sa Ehipto, kay buot mo silang patyon didto sa kabukiran ug aron mapuo sila. Ayaw na intawon ipadayon ang imong kasuko ug ayaw intawon pahamtangi sa katalagman ang imong katawhan. Hinumdumi ang imong mga alagad nga si Abraham, si Isaac ug si Jacob, ug ang gisaan mo kanila nga gipanumpaan mo sa imong ngalan. Mingon ka kanila, 'Pasanayon ko ang inyong kaliwatan sama sa kadaghan sa mga bituon. Ihatag ko sa inyong mga kaliwat kining tanang yuta nga akong gisaad. Ug panag-iya nila kini hangtod sa kahangturan. Busa wala ipadayon sa Ginoo ang nahuna-hunaan niya nga buhaton ug wala niya pahamtangi ang iyang katawhan sa katalagman. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Dios. O Ginoo, hinumdumi kami tungod sa gugma nimo sa imong lungsod. O Ginoo, hinumdumi kami tungod sa gugma nimo sa imong lungsod. Ang atong mga katigulangan naghimog baka didto sa Horeb ug nagsimba sa usa ka larawan nga tinunaw. Ilang gibaylo ang ilang himaya sa larawan sa usa ka turo nga mukaog balili. O Ginoo, hinumdumi kami tungod sa gugma nimo sa imong lungsod. Unya naghisgot siya sa pagpuo kanila, apan si Moises ang iyang pinili, mibarog aron pagpangamuyo alang kanila, aron pagpuypuy sa ilang makalaglag nga kapungot. O Ginoo, hinumdumi kami tungod sa gugma nimo sa imong lungsod. Ang Ginoo manaa kaninyo. Maana usab kanimo. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni San Juan. Himayaon ikaw, o Ginoo. Si Jesus miingon ngadto sa mga Hudiyo, "Kung magsaksi ako mahitungod sa akong kaugalingon, ayaw tuohi ang akong isuti. Apan may lain nga nagsaksi mahitungod kanako, ug nasayod ako nga tinuod ang iyang gisuti bahin kanako. Gipadala ninyo ang inyong mga sinugo ngadto kang Juan, ug misaksi siya mahitungod sa kamatuoran. Hinuon wala ko magkinahanglan sa pagsaksi sa tao. Gisuti ko lamang kini aron kamo maluwas. Si Juan sama sa suga nga nagsiga ug nagdanag, ug gikalipay ninyo ang pagpahimulos ug makadiyot sa iyang kahayag. Apan may nagsaksi mahitungod kanako nga labaw pa sa gibuhat ni Juan. Ang mga buhat nga gipabuhat kanako sa kong amahan mao ang nagsaksi mahitungod kanako nga gipadala ko sa amahan. Ug ang amahan nga nagpadala kanako nagsaksi usab mahitungod kanako. Wala kamo makadungog sa iyang tingog, o wala ninyo makita ang iyang naong. Busa ang iyang mga pulong wala magpabilin diha kaninyo, kay wala man kamo motuo sa iyang sinugo. Nagtuon kamo sa kasulatan kay gituohan man ninyo nga diha kanila makakaplag kamo kinabuhing dayon, o sila mismo nagsaksi mahitungod kanako. Apan kamo dili buot moari kanako, aron unta makabaton kamo kinabuhi. Wala ako magkinahanglan nga daygon sa mga tao. Apan ako nasayod kaninyo. Nasayod ako nga wala kamo mahigugma sa Dios. Miyani ako sa ngalan sa akong amahan, apan wala ako ninyo dawata. Kung may muani hinuon sa iya lamang kaugalingong ngalan, dawaton ninyo siya. Gusto kamo nga daygon sa inyong isigkatawo, apan wala kamo maninguha nga daygon sa bugtong Dios. Busa unsa man ninyo sa pagtuo, apan ayaw ninyo huna-hunaa nga isumbong ko kamo sa akong amahan. Si Moises nga mao'y inyong gilauman, may magsumbong kaninyo. Kung tinuod pang mituo kamo kang Moises, mutuo sa bunta kamo kanako, kay nagsulat man siya mahitungod kanako. Apan kay wala man kamo motuo sa iyang gisulat, unsa man ninyo pagtuo sa akong gisulti? Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ikaw, O Kristo. Uban sa atong pagdayeg ug pagpasalamat ngadto sa Dios, ipadangat nato karon ang atong mga panginahanglan puno sa pagsalig nga kining dunggon ug busa sa mingkuta, Ginoo, dungga kami. Ginoo, dungga kami. Alang sa mga pangulo sa atong simbahan, nga makabaton unta sila kaisog ug kalig-on sa pagsangyaw sa pulong sa Dios, labi na sa mga dapit diin naghari pa ang kagubot ug pagkabahin-bahin. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga kami. Alang sa mga nangulo sa atong nasod, nga unta ilang paharion si Kristo diha sa ilang pag-alagad sa katawhan, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga kami. Alang sa atong mga igsuong biktima sa inhustisya, nga unta ila nang makabot ang hustisya ug kaangayan nga dugay na nilang gipangandoy, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga kami. Alang sa mga masakiton nga ila na unta nga makit-an ug masinati ang gugma ni Kristo diha sa ilang pag-antos, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga kami. Alang sa salugoon sa Dios Teofilo Camomot, Obispo, nga mabayaw na sa kadungganan sa altar, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga kami. Alang sa atong mga higala nga mihalina, nga matagamtam na nila ang kahupahulayang nadayon, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga kami. O Dios nga makagahom ug walay katapusan, patalinghugi nga maluluy-on ang mga pangaliya sa imong katawhan ug itugot ang imong kalinaw sa tanang adlaw sa among kinabuhi. Kini among gipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Mga igsoon, pag-ampo kamo ron ng ako inyong sakripisyo, dawaton unta sa Dios samahan, makagahom sa tanan. Dawaton sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa imong kamot, alang sa pagdayeg paghimaya siyang ngalan, alang usab sa atong santos kapuslanan o sa tibok niyang santos nga simbahan. Itugot magagahom nga Dios nga ang gasang gihalad nining sakripisyo, maglimpyo kanamo kanunay, o maglingon sa among kalaot batok sa tanang dautan. Kini among gipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo. Maana usab kanimo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amo nang gibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoong atong Dios. Angay ug matarong. Santos nga Amahan Dios nga tunhay makagahom sa tanan. Angay matarong gayud nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanan dapit. Kay ikaw ang nagbuot sa labing maayong panahon sa kaluwasan alang kanamong imo mga anak, aron pagpabalik sa kaputli sa among mga kasing-kasing. Ikaw naglig-on kanamo aron man malimpyo ang among kalag sa mga daotang tinguha, diha sa among paggamit sa mga butang nga lumalabay, labi pa kaming mahiusa sa mga butang nga tunhay. O busaban sa mga anghel, mga santos sa langit, nagasangyaw kami sa imong himaya, duyog sa langway hunong nga pag-ingon. Santo, Santo, Santo nga Ginoo, Dios sa kagahuman, puno ang langit ug yuta sa imong himaya, hosana sa kahitasan. Daygon ang nagaanhi sa ngalan sa Ginoo, hosana sa kahitasan. Santos gid ikaw, Ginoo, ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong Espiritu aron pagsantos niining mga gasa, aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Kristo among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon, mikuha siya og pan, mipasalamat kanimo, mipikas ug mihatag niini ngadto sa iya mga tinun-an ug miingon: "Dawata kini ninyo nga tanan ug kan-a, kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo." Sa samang paagi, tapos ang panihapon, mikuha siya sa kalis. Mipasalamat kanimo pag-usab. Mihatag niini ngadto sa iya mga tinun-an ug miingon: "Dawata kini ug panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo, sa bag-ong tunhay nga kasabutan. Ang dugo ngay ula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tawo aron na mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako." Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo nabanhaw, si Kristo mubalik nganhi. Aron paghandom sa kamatayon o pagkabanhaw ni Kristo, nagahalad kami kanimo, Amahan, ining pan sa kinabuhi o kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga ngayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himoa nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo, magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi, Ginoo, ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himoa nga mahingpit kami diha sa gugma, uban ni Francisco among Papa, ni Patrick Daniel among Obispo, ug sa tanang mga pari. Hinumdumi sa mga among mga igsuon nga nangamatay. Malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy. Dada silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy kaming tanan, himoa kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay, uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban ni San Jose iyang bana, uban sa mga apostoles ug sa tanan nga mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila, amo ikaw nga daygon ug amo ikaw nga himayaon. Pinaagi ni Kristo imong anak. Pinaagi kaniya uban kaniya ug diha kaniya, gihatag na kanimo makagagahom nga Amahan diha sa kayusa sa Espiritu Santo ang tanang dungog ug himaya hangtod sa kahangturan. Amen. Karon mag-ampo kita samahan atong gamito na mga pulong nga gitudlo kanato sa atong manunubos. Amahan namo nga naa sa mga langit, pagdaygon ang imong ngalan, moabot kanamo ang imong gingharian, matuman ang imong pagbuot dinhi sa yuta maingon sa langit. Ang kalan-on namo sa matag adlaw, ihatag kanamo karong adlaw, ug pasayloa kami sa among mga sala, maingon nga nagapasaylo kami sa nakasala kanamo. Ug dili mo kami itugyan sa panulay, hinunoa luwasa kami sa daotan. Amen. Mangayo kami kanimo, Ginoo, nga imo kaming luwason sa tanang dautan. Hatagi kami sa kalinaw niining panahuna aron tinabangan sa imong kaluoy. Malikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamok, samtang nagapaabot kami nga malaumon sa pagbalik ni Kristo among Manunubos. Kay imo man ang gingharian, ang gahom ug ang himaya hangtod sa kahangturan. Ginoo Kristo, nagingon ka sa imong mga apostoles, "Ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundili ang pagsalig sa imong simbahan, ug sibo sa imong kabubuton. Hatagi kami sa imong kalinaw kayusa, ikaw nga buhi ug hari hangtod sa kahangturan." Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay manaa kaninyo. Maana usab kanimo. At ipakita ang atong panginigsuonay. Panagdait manaa kaninyo. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluy-i kami. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluy-i kami. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, hatagi kami sa kalinaw. Kini mao ang Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, mulahan ng gidapit alang sa panihapon sa Ginoo. Ginoo, dili ako angay magkalawat kanimo, apan ipamulong lamang ug mamaayo ako. Pag-ampo alang sa usa ka espirituhanong pagkalawat. Akong Hesus, nagatuo ako nga ikaw anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanan ug ako nangandoy sa pagkalawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili ko man ikaw madawat diha sa paaging sakramental, umari ka sa akong kasing-kasing sa paaging espiritual. Hangpon ko ikaw samag ania ka uban kanako ug hingpit kong gihiusa ang akong kaugalingon nganha kanimo. Ayaw itugot nga ako mahimulag kanimo. Amen. Mag-ampo kita. Ang sakramento nga among nadawat, maglimpyon ta kanamo Ginoo. Itugot nga kaming imo mga alagad, malingkawas unta sa tanang sala, aron ang kasakit tungod sa sad-ang konsensya, maghimaya unta diha sa kabuhong sa panabang nga langit nun. Kini among gipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo. Maanaa usab kanimo. Manalangin kaninyang Dios nga makagahom sa tanan, ang Amahan ug ang Anak ug ang Espiritu Santo. Ato nagikahalad ang Santos nga Misa tung dad-on ang gugma ug kalinaw ni Kristo. Salamat sa Dios.